morning mga gagahi. Special thanks to Miss Ami Murgada rin dyan gihatag nga isa. O may initana di steam na laman na sa kuan rice cooker kay gisod minis ref dara minis gahapon ito sang adlaw pa to. Sige mo nang makahan kay may mga suman di panghatag dari. So today naka-decide mi nga mao ni ang mga kanon og paniud to. So una-una nako. Kay si Dalton to to why ipok mo lang wa na gi-epics video kay why ipok. Kita na gid ang bugoy ang duhaw. Mga anta. Ay, sus? Kare? Sus pa din. Hindi mo? O na. Katong sanghang. Na-prank ko na. Bigong nainit na. Kanirap ng ibabog. Ilam mo pa. Bugnaw pa. Pero walang mi. Mga anta. Kami kinilaw de ah. Ikilaw man yung undo ganin ng buntag, nasalin man mo kanang kanang So mga anta ni guys, by the way guys, today mga tumi ug ubay kay magpalit mig milk ni Dalton kay hurot ng gidang milk. Ang gibalance gidang milk kay nagsugod mig abre tong milk ni Jadas 28 unsa pizza. Sa pizza ron dai kalimot ko sa pizza oy wala gajud ko. Pizza 3 di pila na naman kaadlaw. Bintaha kay nana may solid food sa ako na so apa. Marag 1 week kapin rag sa ka box. Karon may magdudami guys sa unlan para napod mi sandig-sandigan ba. Di huway siya Dalton. Dang ikaw dag unlan paliw dang ako magdang Dalton. Paliw ko squanter. Unlan ha. Alam sa kupor kalakawan dito. Tagira. Bye bye. Telepon sa akin nila. Dalton na, di na mandar. Mo ni duan? Oh. Hello everybody. Hi guys. Pato na mi. Mapalit mig milk ni Dalton sa ubay. Asa ko na dadon. Maglaag mi ha. Asa ko na Dang gandam do ba. Maglaag mi. Isa, gitagak mo imong sarok. Karon mo ikaw. Sarok ni imong sarok oh. Pangpat din mga epikan. Na, patja. Na, Let's go! Toothbrush? Purbos. Oh, ako di makumumurbos. Ato na mi, ato mi una sa ato mi hantay sa gawas ten. So guys, sumato mi karon guys sa ubay mo palit ng milk ni Dalton ja. Mangita mi view dito sa Mabini. Mag-vlog mi para mi content sa among Facebook. Kay wa mi content sa among Facebook no to no. Ulo isip unog na yo. Tuan sa tay, diyan na ta. Bugujag mga forma oh, kao oh. Dudas ilong ni Dalton oy, lanay. Takay punas ta si Masipon. Hawin na mo sarok. O dara masarok dara. Ato nang kananay karera. Sanam ka diha mo ra magkagamo. Pasensya na mo dali among vlog kay wajin mi laing mahimo kay na may bata. Pero today magkakita mi karon today og view atos Mabini. Mag-vlog ko para na ako ika-content sa Facebook. Wala dyan ko content sa Facebook. Kung ano dyan ang Facebook, mingaw. So, kinahanglan, mag-content ta. Atangin ni Jo ha, gamang vlog sa Facebook. Kaya mangita mayroong vlog ni Dalton. Si Dalton kaya nananggat man. Tuog na gani. Diyan namin subay sa undoy yung palit og gatas. Nagat-huwat na may dalas kini. Pagod yung cellphone daw. Guwapo, maura magyapon. Guwapo makadaan. Premes tirik sarok dia. Daghang salamat kados naghatag sa among sarok. Oh. Ate Janet, daghang salamat ti amping mo diha kay winter na ra ba. Maraming mga sarok. Ga. Nagkuhat may dalagan sa palitan lang isna kay mga isna kay murag kutas. O ako man jud kutas. Awan ko ta si kadto danghaw ko. Uhaw nagpapalit kong drinks. Nang bugnaw ba? Kuan daghang tilaw kag madya labi na kay Dalton sige susuron tibok adlaw sige susu mura kog naluja. Waji putut-putut mura na pasti taghang ngipol sakit na saliatan pa sa gutlop. Ginaan pa sa kalit. Yung rin nga. Nagawan nahan yun. Itlibon. Hilak. Bita ko katong grabe din dyan pamaak. Hindi dyan mundang. Pwede ka magpaak. Hindi mong badlangan. Mutang pag di pasusun. Hindi pasusun na po mo. Utlibon na po. Di ba kasabot. Huwag mong badlangan. Gani pa man dyan kasabot. Adyo lagi dun. Tapa ka sa utlibon. Yapon. Mura na gudahang kuwan na itong maputo. Pagtanong na guna na gud. Guna. Lagi. Guna lang ang atgaw. Tama pa na ini sa katuig din sa. Ay isa dugay pa ni maglisod na ni lutas. Si Kia manggani nga Di. taman unom. Ang lutas sa una kay suso kay butangan magpait. Bawala man ka ha. Pag di siyang suso. Tanawon naman eh kung saan ni na paglutas pero mahimo di guna lutason basta naalaman ko. Pero makasusugi ako gatas. Naman ko daghang gatas. Nagmuda ko na. Mupula pa Pagdala rin man uli sa suso.
Luwag magata tong tuang. Pasusunod na taman si Kanyir High School. Taman si Kanyir High School. Di ba? Katong na igagaw na tayo nga. Gusto mo pala panagtabanog. Huli kayo mo suso. Nga naman sa una. Wa pa jay bibiron sa una. Kitasan siguro wa pa jay pa-snack, ipangimong pang-snack. Yan ang pagdalton. Kuboon tanaw ni maila bitaw ni. Diyan na migay sa among destination sa kuan dai mi Pearl of the Ocean. Moni. Amazing Dilmar. Dilmar Babini. Musaka ta anja. Maghimo ta content dari at tanginig sa mo ang Facebook. Flora Mibi sa wa pa ka-follow. Don't forget to follow my Facebook page Flora Mibi. Agatang bata natuog pa man so di pa ta musaka. Init-init pa mo. Ako sa karakurana. Mapapay pagalos ka to ha. Di maklaro gagulil intiri. Nanay hagdanan. Ana musaka ta dito to ha. Kakayanin man ni mo daw. Sa karakurana. Abora. Di man na pala sa kulit sa karata. Pinta. Basa ka ra gamay ra mabura sa ra ka buntod nga gamay. Abora. Pero na si di ba mo Undo may magdangdal to no hawaton sa rig mo mata kay isa kay mo si jahang karir. Arong maka kuan undoy makabitbit og maadyo di mo ko maka dada ni. Ha? Overlooking. Uy, Arang biyo lagi kuno diha. Miss Luisa. Anong kapaka? Hello Luisa. Onen jo guys na gitang tubig nga datin sa ibabaw kay kuan ra. Karumatan na ter barsa. Barsa pagudod ra. Dasa man mo, Di supply siguro na dito kay naman siguro kuan to sa babaw kan anan or tindahan sa libaw pamantak adto tan-aw na turgon sa porma daling kuan. Pearl of the Ocean, Pearl Mabini Mountains at the Pearl of the Ocean. Magdakakaw di. Magda kainit man. Ang mga tijan nila ang mga tijan no, ang mga burus. Pagtanaw ka bisag mo labay. Nagigudod ra ni ja. Ano sakay mo ng barsahan kay? Sakay ka. Kamay bisig kay pod. Na video kasi babaw di ay. Awan nyo guys, agbata, arag kaluoy na to. Uy, laman niyang giduda, pero ako ko'y choice, kinahanglan ko magtrabaho. Na gani daghan lagi ka adyo nga mga nikontak, nga o palagi na asikaso ka mo kuyaya. 1 hour na ni natug, pero sab di laman harang gipatug si Zakay. Ag development sa isang hangipon para tuloy-tuloy kay ug matug sila, mao man ay time nga gipon utubo, mugawas. Ang tanaw nandiyan di ba dako na putug kuan, dako na putug agi isang hipon. Kaya katong gahapon, natog si 2 hours buntag, 2 hours pagkapalis pagkahapon, lamig ang mood, kaya pag yan, naning gawas naman nag-asa. Sawa pa tumugawas, grabe dyan sa hilak-hilak, mga na naka-absent, magsimba gahapon, kay di man dyan mong daghilak, di man dyan ko makalingaw, bisag saan, nara man dyan ko nung sakita. Mauto nga ka nang, wala dyan may kasimba. Nara ko nung sakita, mura lang may ingon, pero mailan dyan mo dyan nagisakitan, kaya masayang nga na. Diyama to, ang gibot na nag-silo, gel 3 times a day man to giingong do. Gihapon, arag yung hilak, lit-lit-ad. Ara dyan siguro ngut-nguta. Wa dimi mo tugas og simba kay basi makadisturbo hinuon mi adto service kay magsigila. Luin pa ni hang litaw uban taon ni sidang nanay. Trabaho man nanay to, ano ba na lamang ka? Musud na mi guys, kay alas 4 media na dyan. Ikala 5 ra ba kay mungit-ngit na. Isugod na gani kang ngit-ngiter, mungit-ngit ra ba ni ikala 5? Saka na. Nay nag-video kay sa ibabaw guys, so di na lamang ko kuan na ni mag-video ani antora sa Facebook. Nagatang bata, I'm so happy kaya nag-uban-uban po naman nagtrabaho. Uban-uban po nagtrabaho. Uy, natagat eh. Excuse me. Halak ka, nakabuling na. Uban-uban trabaho. Ang daltonton? Ang daltonton? Tapos tiris, hinay-hinay ra sila kay hangaton mas tiri. Hello, dami nag-eat plin kasada. Mama, gutom naman din among ulitaw di ay. Namiya ay. Okay ra kanang nasa na mag-hashtag banda. Wala. Live ban. Okay. Kuan man kung makontrol naman nila, di man sila pwede kanta yan na kay da. Sa kung punibot ang live ban nila kay kuan man. Okay naman nga dapat himuan na nila room. Ana mga room ba hindi ka dumadungog. Kan. Uy, naman ka na, iban sa trabaho na, kamtayaya. Di man punta pwede di magtrabaho. Lalo naman ka ton. Laban ng ton. Sayang dito lang. Ha? Sayang dito kabulag. Sayang no.
Bisan pag di ka vlogger. Basta ka mag-moment ba, di ka ka-moment. Tumaris man. Sayang, di ta kayo imot mag maridyo kay nang itugtog. Ang daw kira tag Yung tingog. kira adlaw na kanang mga sunrise okay ra. Why sound? Ang ngayon po diha mga Di okay daw og garang nai. inong bidoke. Kuandang, okay ang karang nai agtig kanta, maadto tingog ka nang mura makarelax sa tingog ba? Barkada ba, barkada. Bakang giihaw. Ha? Bakang giihaw. Di pa ang bang ate lang. Ganya. So Ate. ikaw lamang. Atong naigikas Dubai. Oh. Wala ganahe? Ha? Wala ganahe? Itang ipapag ipa-vlog sa kurso sa maridyo apil. Di pa ang Wala ulaman. di pa ang naging sa man. Imot. Ganahan si Dalton sa pagkain ni Ja. Ganahan si Dalton sa isang panihapon. Maadto Hindi ning ka kapadasin mo. Makakaso ning laga na kadi ang buntas. Di, kaya magpawn man. Na kuan portable nga blender. Palit namin portable blender, kaya ban lagi sa trabaho. Kaya, pagta tunog dito ang trabaho. Gambar. Trabaho ta kayo tayo content sa itong Facebook. Lami para banta to magpahupahuway dang. Unsa kay aliwaris magbujuki. Kalabas ang laparapon sa baga. Eh balik ta tag sunrise diha. Kana tapong lamig manganta. Balik tag sunrise. Akala ba tag pagdudang ka o kay bujuki. Kanta di sa paang Dalton, tiyan basig nila mo. Balik ta tag sunrise na wala. Limhol. Na biwara kita dari ka. Ito ba mo na nakita ni mo gagat. Ah. Tuhan. Hindi lang ka makamuhin. Mag-moment kita mo to. Mag-moment mo. Moment at sila na to. Tuhan. Gatos. Yung ka? Padado free na pa to. Ha? Nag-drive naman ni nagkaon. Sana. Superman. Bakit ko dito mag-moment. Sakay ko naman. Pero pwede suguan ka na ho. Pakuhan ka nag-wipe sa bag. Yes, eh. Uy, ikaw ras naman yung plato. Naguwan na. Suko kayo naman. Water na ito tapos pa yung tibas. Suko siya kaya nga ano kung dugay hong iti. Sorry. Masuk ka na kauna nagpanhapon. Sana un. Hindi din na dito. Water. Nara. Atur ta mag-water dito sir. Dali ni ko. Sorry mo na pala ba? Palitas ko. Then mo hapit ko sa ilo. Thank you sa panihapon nanay promise. Yay! Thank you sa panihapon nanay. Ulit at mga laagan. Baliw ko di kwan di. Abresportahan din jay sangit na nga mga sabad. Salamat Tim. Magbag. Okay, muli na mi guys kay gabi na mi mura na mi nag-ungo sa atong video.